11 ka mga classroom sa Lunpanido Central Elementary School sa Malapatan, Sarangani naugdaw. Ani ang report. Dara ang agi sa sulog. Mao kini ang kuha nga cellphone video atol sa pagkasunog sa Lunpanido Central Elementary School sa Malapatan, Sarangani pasado alas 11 Huwebes sa gabi. Sa investigasyon sa kabomberuhan, 11 ka mga classroom ang naugdaw. Unom sa grade 1 ug 5 ka classroom sa grade 2. Matud pa, natukod ang maong mga classroom ni adtong 1980s nga halos gama sa light materials. Rason nga paspas kini nga gilamoy sa kalayo. Human sa kapin usa ka oras, gideklara na kining fire out. Mukabat sa kapin 500 ka mga grade 1 o grade 2 pupils ang apektado ang klase gumikan sa among hitabo. Ang ikabalakan sab sa mga magtutudlo karon kay lakip ang ilang mga laptop ug printers ang naapil og kaugdaw. Furnitures, tables, chairs, mga electric fans, ceiling fans, printers, laptops. Hinuon, nagpasalamat ang prinsipal nga wala nahitabo ang sunog atol sa klase sa mga estudyante ug wala say nasamdan atol sa sunog. Si Teacher Rogeline, ilabihan ang kasubo nga nalakip sa mga nasunog ang iyang classroom. So sad, sir. Actually, sir, nakaiyak din ako. Then yung mga parents ko nag-inform sa akin sa GC namin na ma'am, yung rooms natin na nasusunog. Then yung mga bata din nila, sir, they cry. Nga nasunog yung room daw namin, sir. Wala na daw silang room. Matud sa DepEd Sarangani, importante gayod ang pag-check sa mga appliances sa classroom. Ilabi pa nga balik na ang face-to-face classes. Yung mga precautionary measures before siguro leaving our classrooms, i-check talaga natin, double checking talaga kung talaga bang na-unplug yung mga appliances like mga sa TV. Alam ko, nakita ko yung effort nila, time, money, at saka effort nila na binuhos nila sa classrooms para lang talaga mapaganda. Kasi they would want also to provide yung conducive learning. Kasi Hinuon, mohatag kuno ang Malapatan LGU og temporary learning center sa mga kabataan nga nawad-an og classroom. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sa BFP Malapatan sa hinungdan sa sunog. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.